Gipang autopsy na ang patayng lawas sa mag-uyab nga sila Jennifer Chavez ug Jeff Predas kinsa nakaplagang patay sa usa ka kondominium sa Bahada, Davao City niadtong Domingo, Abril 21. Natusak-tusak sa mga sama dinunggaban ang mga biktima nga mga residente sa Luzon ug midayo lang sa Davao City aron mutana og concert. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa Davao City Police Office, karong adlaw Abril 24, gilauman nga mogawas ang autopsy result sa mga biktima. Yes sir, ongoing pa nga itong pagkandak o investigation sir, no? And then gulat papunta sa autopsy nga gikandak sa forensic unit sa ato ang SOCO diri sa Davao City. And then ang ato anong pong iklaro sir, no? Ang ganing itabua, isolated siya. Crime of passion o personal grudge ang usa sa mga nakitang motibo sa kapulisan sa linuog na krimen. Usa sa mga person of interest, taga Sultan Kudarat nga mao'y kontak sa babaeng biktima dinhi sa Davao ug mausay nagbook sa room 319 nga gigamit sa mag-uyab. CPOI No. 1 Sub ang nagbook sa room 323 nga mao'y iyang gigamit ug sa usa pa ka lalaki nga mao'y giilang person of interest No. 2 sa kapulisan. Nagtuo ang kapulisan nga posibleng gihulog ang lalaking biktima gikan sa 6th floor paingon sa ground floor. Paingon sa ground floor sa kondominium kung asa kini nakaplagang patay. Kay base sa investigasyon, dunay nakitang lama sa dugo ug fingerprint sa 6th floor apan walay nakitang marka sa dugo gikan sa room paingon sa 6th floor. Dakong hagit sab karon sa gipalawmang investigasyon sa kapulisan ang makakuha og kopya sa CCTV sa lugar nga posibleng makatudlo sa mga suspitsado aron masulbad ang kaso. Kay sumala sa DCPO, wala nag-function ang mga CCTV camera sa kondominium. Naatay duha ka PUI sir, pero dili na pasabot na sila na automatic ang suspect nato. Nag-cooperate man sila sa ato ang investigation nga gikandak. We have also cooperation from the family of the victims. So dako kayo nagtabang pod sa pagkandak nato og kanang investigation, no? Kay willing man sila maghatag og mga statement. But then sa say sir, no, ang condominium manggod na CCTV pero wala siya mag-function kay kung naalay siya ay CCTV sir, dako kay siya tabang during sa pagkandak og investigation sa ato ang kapulisan. Wala una hinganli ang mga person of interest. Ginasubay na sa mga pulis ang tanan nga posibleng anggulo sa kaso aron matumbok ang tinuod nga motibo sa krimen ug aron maila ang mga responsable sa pagpatay sa dayo nga mga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.